everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kadaugan. Mag-atang kong chip sa unahan. Maris, kaniyot lang. Oh, Herbert. Magsulti ta. Dili na kinahanglan. Giputol ko na, Herbert. Let's call it quits, okay? Maris, Dili ko gusto sa taong pakakon, Herbert. klaro ko. Unsay kung sa? Mangutana ka ba? Buhi ni mong bakak, uy. Usa man, gusto ka pakitunti ka? Nakita na ko sa Facebook. Sweet kaayo mo. Sandig-sandig pang babae sa imong abaka. Selfie-selfie pa mo? Oh, Maris, Oh, asa man niya? Gusto ka kamatuoran, ha? Sige, paabot, ha? Ipakita ni nako nimo aron mo tuo ka. Maris, kuan. Di ara. Kini, tanawa. Tanawa! Naabitaw. Pero nagtuo ka nga, nakagusto ka na. Wa ba ya? Tanawar ko no. Tanawa. Klaro kayong reaksyon ako. Aksyon magkanikuglingi o ana. Oh, mato nimo kay wa kay kaubang babae. Niyam lagi ni. Maris, nahibaw ko nga dali kay ka magsilos. Mao nga, wa na lang kumusulti ni mo ani. Nga kuyog na ko ng bayhana. Mao na nga akong supervisor. Mao ba? Sige. Anak ka sa imong supervisor. Maris, ayaw lang lain na sa pagsaboting taon. Mao di ay nga nalimod ka. Kay supervisor di ay na nimo. Lupig ko ana. Kaya na rabi akong trabahante sa mall, pa? Dili parehas anang mabayhana nga supervisor nimo. Maris, wa ko'y relasyon ng bayhana. Honest ba? O, Ayaw na lang. Ayaw na tayo, Herbert. Kapoy na kaayo. Prangkang pagkasulti. Diskontento kaayo ko sa atong relasyon. Maris, Gipulaan ako, Herbert. Dili nako. Maris taon, maluoy ka. Pangitag babae nga makasabot nimo. Okay? Bati kayo kang muda og relasyon. Maris, Habi nimo, minus kayo kag panahon ako. Kay pirmi ang imong katarungan, mao ang imong manghod. Trabaho, busy sa trabaho. Kay para sa bayranan sa eskwelahan. Alawan sa imong manghod. Kay kapoy na ko, Herbert. Punan pa karon nga dunay pamakak nga nahitabo. Lagot na kayo ko nimo. sa luwan ang taon ko, ang nakapamaka ko nimo. Ang tumong na ako, mauman nga dili ka masuko na ako, dili ka magduda. Wag ba kako nga magmalong puso, no? Mapungko gid sa. Maris, maluoy taon ka. Dili na ko magdukay. Og please lang, ayaw na kong sa muka. Kalimti ko. Kay kalimtan taset ka. Klaro? Maris, kaayong ihilak. Seryoso kay ko sa mo relasyon. Pero ingo lang ani ka sayon. Iyang putlon. Dili sa maminaw og katarungan. O tinuod ang kuno na ako. Nagkapamaka ko. Ngawa ko'y kaubang babae. Kay kung musulti sa ko, libaw man ko nga masuko siya. Pero sa kibuhat sa ni Ara nga, nag-selfie-selfie sa giapil pa ko. Muna na noon ni ang isang putan karon sa mong relasyon nga nakita diya sa niya. Nasuko pa siya nga permi ko akong panahon niya. Tungod kay kadaghanan sa kong panahon, hindi kahin ako sa kong trabaho tungod sa kong palingkamot.
Aron makakita kwarta para sa pag-eskwela sa kumanghon. Lakip niya na, iya pang silusan. Napagatiman ako sa kumanghon. Kasinahan pa niya. Mga magsalikway ko ng manghon ko. Dili, ginamay mo. Mahal ko nga kumanghon. Kung dili mahimo pasagdan ko lang siya. Uy, si Manoy Herbert, naghinuktok siya nga naglingkod sa lantay ng kawayan. Magulanon siya. Manoy? Manoy? RJ, nga ano daw mo? Tadaw ko, magulanon ka man kay Manoy. Yun naman. Wa ba yan, no? Wa eh. Nay, sultihi ko. Ano sa'yo ang problema? Wa lagi. Nagunaw na ako sa akong trabaho. Manoy, Nililanday ko permi nga anhi din sa ato. Biyahe-biyahe day ko. Kung kinahanglan sa mga dapit ka tunay negosyo ang akong amo. may sakto ka manggong abilidad sa pag-ayog sa kinan Manoy. Ikon wa pa ka ana, dili ka kuhaon. Ngailang maintenance. May punto ka diha, dong. Pero basin og wala ka mutug anong kus tinuod Manoy. Basin og ang tinuod nga nag-goal ka tungod sa dakong gasto sa kong pagkasakit. No? Ay ka na gano'n na. Dili ka na mo, Archie. Nasayop ka. Sagdi lang Manoy. Kung makalampos na gani ko Manoy, magbahos raw niya ko di mo. Sa imong kaayo nga gibuhat rin ako. Sa imong sakripisyo rin ako Manoy. Ang importante ka magkatapos kasi yung pag-eskwela. Margil ka nang akong pangandoy. Manoy Herbert, Kung makatapos ka na, hayahin na nga akong nahuna, RJ. Tungkol kay, bisang makinaon sa ang kalibutan, makabarog ka na sa kaugalingon mo mga tili. Tungkol kay, naa ka na idakong puhunan. Huwag ka na mao ang imong profesyon. salamat Manoy. Musa ayaw ka balakak na ako. Kining Manoy, mangutanan ko ba? Sige pala yun. Tapi mo Manoy, ni bisan ka usa. Wag ko makakita nga kuan kining doon na kay kaubang babae ba? Babae? Babae gud Manoy. Imong uya ba? Uyab? Uyab ha? Bitaw Manoy. Ay lang lainam na ha, pero mo ko makakita nga may kuyog kang babae, nga imong uyab. Nga imong gikauban ba? Doon naman tato, pero wala na. Ha? Si wala. Wala na bitaw dong. Saan taman. Ang amag pamugos ta nga itong kagalingon. Mo de Manoy. Manoy, kisa man ang mong babae. Wala na kapasalanan dong. Ay nala pangunta na kinsa siya. Pero imo siyang mahal Manoy. Oo. Mahal man. Manoy. Manoy, tabangan ti ka. Nga dili siya makigbuwag ni mo. Sultihin lang kung kinsa siya. Ayaw dong eh. Mauwaw ta. Oh, wow, good. Ay, kuwaw Manoy. Okay, bahala. Tabangan ti ka. Ako yung explicar ang bayana. No. Ayaw ka nagbuhata dong. Samot nga mo. Samot kawawa na to na. Ikalimiti ka na. Why, ayaw kung mga na itong haskutan. Ito lagi mong pag-iswila. May trabaho ka sa ospital. Sa man, magka-catch up ka pa sa imong leksyon. Ay, kabala ka Manoy. Maningkamot kong magka-recover ko sa mga naabsinan nga subjects na dili masayang ang imong kago. Ang imong pagpaningkamot na magkahuman ko sa kong pag-eskwela. 1 year lang Manoy. Magkahuman ako. Mao
di ay nga na makaka. Kay imo di ang supervisor ang imong kuyog. Kisakitan ko, Herbert. Kisakitan ko. Makabawas ra ko. Makabawas ra ko sa imong pagbuang ako. Gipulihan na dahil ko nimo og imong supervisor. Inano, imo ko gipatawag? Gibitawag ka. Tungod kay ano na instruction si Sir Carpio nako. Oh, unsa man ka na inano? Kadugay ba nimo? Doon na Ay, isugo, doon na isugo. Unsa man lagi iyang isugo? Ngayang check eh. Itod ka na dito sa kumbinto ni Father Ramon. Para unsa man kuno na? Matod pa ni Sir Carpio, iya ka ng tampo. Sa ilang pag-renovate sa simbahan nga naguba sa miyaging katalakman. Pila man sad kuno ni? Ginakmay ra ko no, matod niya. 50,000 pesos. Oh, kanira? Kana lang una ko no, matod pa niya. Sige lakaw na. O to di ay. Apitan na lang dito sa ospital. Kinsa may na ospital? Silingan nato, nanganak. Kuwang og bayad. Ah, grabe ha. Lakip ang pagpanganak, mga ipagtabang. Nga may kwarta, nangayo og tabang. Oh, syaro naman sad. Siyam kabuwan niya nagmabdos. Wag yun nila pangandami ilang pagpanganak. Mauligi, nag-uol bitaw si Sir Carpio na. Ay, malasab ya ana. Ay, way labot si sir sa pagbuhat sa bata. Nya karon, apilo nila sa ilang problema. Wala na kan bang sulti. Ikaw, apa ka magmandos kay motampo ko. Nga nugod taon. Tuman na ang mando ni Sir. Oh, sige, good. Okay, go, go, go. Atro Lakaw na. na. Kay daghan pa og buhaton si Sir Carpio. Unsa ba, RJ? Makita ni mo pirming maghinuktok si Manoy Herbert? O, bayro de. Maghinuktok? Doon na naginauna. Mao magina. Basta maghinuktok. Nakonsensya ba ako, bayro de? Ha? Nga naman. Muna mo sa kong tanaw. Sa kong bana-bana ba? Hmm. Gisakripisyo ni Manoy ang iyang kagalingon tulad na ako. Nakautang siya kwarta tungod sa kong pagkasakit. Natural. Kay maguwang man siya. Mauman ka ni. Mao lagi. Una-una asa na ugmayo. Nga ikaw, nakakita sa sakripisyo sa imong maguwang, baw sige niya na siya. Oh, natural. Asa ka makakita og maguwang nga, panahon nga mag-uwan, bahon ka pa. Maulaki. Ang akong maguwang ay. So mag-uwan, magbaha, itukmod pa ko. Unsa? Pero ang imong maguwang, lahi, pinangga ka. Kung awayon ka, labanan ka. Asam ka manang kung ana oy. Naluoy bitaw ko bayro de. May uyab na siya. Pero nagkabuwag na. Oy, sayop ang babae kung makigbuwag ni Kuya Herbert. Ano gun, kay buutan. Og dili palikero. Ha? Wa maliwat nimo. Daghan kayo og chicks. Sabag ka na, oy. Oh, kakap na yung tabi, oy. Dili kay tinuod. Pila ka babae ang nalimbigit nimo. Pero dili magdugay. Murag wa lang nimo ba? Bida, oy, ako may birahan ni mo. Di na magsultihan na, oy. Bisig asap na padong yung istorya niya. Okay. Ako yung ginoon ko ba? Asa ka? Magpalit kog kalsones. Okay. Miss, naay 28 ani nga sukot. Kadiyan lang Miss, sandali lang. Bakit? Totoo bang habang may buhay, may pag-asa? Totoo. Paano kung ikaw ang buhay ko? May pag-asa ba ako sa'yo? Asahan ang naong mo. Bitaw, joke only. Uy, Bayro ni. bye! Saan nakapalita ka? Oh, di ana. Gipangitaan ako. Oo, gipangitaan ako og 28 nga. Sukod ba? Sa akong amigang gwapa. Hello gwapa. Akong kauban no? Akong amigo, si RJ.
Hello? Kagwapa niya. Gwapo siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.